maabot ta sa punto nga kung kumustahon ta sa atong mga higala, utubag na tag, okay na gid kaayo ko, with all our conviction and with matching smile pagyud. But deep inside, you know that you're dealing something. It could be hurts, discouragement, financial issues, personal struggle, ug daghan pa. Mga butang nga ikaw lang ug si Lord ang nasayod. Kanang feeling nga lami na kaayo mo siya agit aron ipapungaw ang imong mga kasakit. But know this, Igsoon, proud kaayo ko nimo. Kay bisan og ikapoy na kaayo ka, bisan kaundangon na kaayo ka, bisan nasakitan na kaayo ka, nagpadayon gihapon ka. And know this, Igsoon, nga sa imong journey, wala ka mag-inusara kay ang Ginoo nagaingon sa iyang mga pulong nga I will never leave you nor forsake you. Puhon, as you look back aning tanan, magpasalamat na gihapon ka sa Ginoo. Padayon gihapon ka, mufayt gihapon ta, kay may kadaugan ug answered prayer nga giandam ang Ginoo alang kanato.